Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kandagi daya kung mga daawan wallah mga guna na o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sid inggulalan sa kapugusyatan o si isagyang kutwa mga betad o di na masa sabab sa piyagis sabutan ng Allah si isa hadith kudsi at tigina la tasubbu dahar wa ana dahar. Ay managing kutwa katero Nabi sallallahu alaihi wasallam sa hadithul kudsi na uban niyo at tigin pupunintaan sumasa. Kasakan din sumasa. Isa akyala yung isa Quran natin hal ata ala al-insan hinum min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira inna hadaynahu as-sabila imma shakira wa imma kafura. Inali wallah sa suratul insan ikadua kabtu na suratul dahr pandangan umasa. Inuatig wallah pada makataling umas ikaw manusia sumasa adid na tumapagiri puruman didin na kaalay puruman mata na sabnaratig wallah ay nadnami sa manusia sa min nutfatin amshajin nabtali kung sa meron bisa ig ang bubati kabuta thumma nabtali na oryan niya natig wallah subhanahu wa ta'ala na tupungan namin paja'alnahu sami'an basira so katupungyan ko manusia na biyari mis kanya na sami'a pupakan basira agu pupakailay وجعلناه سميعا بصيرا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا sabab saging ko takapupakailay apupakan nag-umano siya inna hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura namatanas kami at tigwallah nagyende na misran sa lalan. Itibuba na misran sa ukit. Andalag niran. Naad na mga pagtaw as idumilog ko ukit akapanalamat ko Allah. Matao sa puntag. Wa imma kafura. Naadump man ang mga tao as idumilog ko kasura nga kung mga kabe wallah. Kaso pa kasi kung mga subuan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Counter. Oriyan yan, nabiyati ang naging kutu ayat ang matatago sa suratul Isra. Kakagya iman to na ulan-ulan arajab. O di ako kalipat na ikasapul agupat si isaging kay arajab. Diyan kay ulan-ulan na si imiyang gulaw la. So, Laylatul Isra wal Mi'raj. Minipantag si iko'y kadupo lagupito si ikurajir. Diyan ka na ayat. Amyali wallah si isa Quran na madakal agkasabutan ron sa marayag. Madakal ang mapakamuan yan ang mga suguan kain katanurun amata-mataan nakapakasi silay o sabuad ang mga grupo. Ato na Peter o Allah. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla. Linuriyahu min ayatih. Maha sutis Allah.
miyasuti-suti su Allah sa kaniyan su Allah subhanahu wa ta'ala apya ka pangalamian so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang makapupuon sa Makkah al-Mukarramah sa Masjid al-Haram Baitullah al-Haram apya ka sungyan sa isa Madinah Masjid al-Aqsa Bait al-Muqaddas si matatago sa Palestine gumianat su Nabi sallallahu alaihi wasallam ko ba'da salat al-Isha Oriyan o kaya pakasembang yan sa waktu Aisha. Nasumiyong si isa Bait al-Muqaddas. Kapag iprobe wallah agyan ko to akiabaloy niyan akhatimul anbiya. Aya pulimpo sa o mga nabi wa imamul mursalin agumyatang kad adatu nakuda o mga rasul. Si isagin ko tagay pa kaumanin sa Bait al-Muqaddas na piyakat padwallah sa mga ambiya ang makapupuon si isa langit. So Adam na si imatatago siyang paganaya langit. So Idris, so Aisha, ago so Yahya, na si imatatago siya giyang kanon na ikadua pang katalangit. So Idris, na si imatatago siyang kanay katalo pang katalangit. So Yunus, na si matatago siya giyang kanon na ikalima pang katalangit. So Ibrahim, na si matatago siya giyang kanon na ikanang pangatalangit. So Musa, na si matatago siya giyang kuta ikapito pang katalangit. Amya pag-usay tanuguan niya giyang kaya pagultan o langit, agugyan kaya dunia katataguan takatan. O kaya pag-usay tanurun, ang matatago sa surat al-Zumara. O kaya turoon wallah. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. Diyan kaya ayat na initurun wallah ang manunumpang si iku mga Yahud, mga Jew. Sa kiyang basaon wallah si ikiran, adairan dak na tigwallah pututa, dairan dak na tigwallah daitan, so titu abugrakan, titu akapasangakan. Wa ma qadarullah haqqa qadri. Dairan dak na tigwallah daitan, so titu abugrakan. Wal ardu jami'a, na sulupa na kalangwan yan. Qabdatuhu, na rupatangko at tigwallah. Kamasangko at tigwallah. Was-samawati matwiyatun biyamini, na supito lapis sa langit. Diyan kaya kaya ka mo ito na pito lapis sa langit. Na lununong ko at tigwallah sang gulalan ko kawanan abarukanan. Biyamini. Mahasutis wallah subhanahu wa ta'ala. Diyan kaya suratul Zumara, abiyatiya tanong ka ayat, agugiyan kaya suratul Isra, abiyatiya tanong ka ayat na piyakaraya-raya gwallah akaribat agu di kabubenar o katru o mga tao apong betuan siya Ash'ari. Di ka pa kay bagiran betul ni ahlu sunnah wal jama' al-Ash'ira di. At tumatanad na Ash'ira, di yung padamuta ahlu sunnah wal jama'. Aging kaya pag-usayin ko rin man ito, nag-iisip betuan tanong sa ahlu sunnah wal jama'. Na upakalaga tanogin kaya bituin sa ahlu sunnah wal jama' nag-iso salaf o salih, ay bituin sa salaf o salih na sukatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam khairal quruni qarni. Ay pinakamapi ang masa na sumasa ko. Ami pularatsiyan sa mga sahabat yan, ipon ko paganay, ko hijriyan at taman ko, magatos ragun, nagiti qurunul ula, karnul awal. Ay pinakamapi ang masa. Bituin sa salaf o salih, na suparatiran may pantag kung di ka tiro sa ayn Allah.
anda su Allah. Nasalakaw pun ko'y pendalil tanu amyali sa surat Taha. Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Yalin Allah sa surat Taha, huwallazi khalaqas samawati wal ard fi sittati ayamin thumma istawa 'alal arsy. Sekalian su Allah aynad niyan so pitulapi sa langit agusulupa. Samya kan nam gawi. Na oryano to na mikapantaran si iku arsyan, mangimpuruan ko arsyan. Na penukul na aging kaya mga tao abituan tano siya Ash'ari. Kaaya di iran tirum na Allah mawjud bila makan. Adna Allah, makamumuin su Allah, uwi na daadar pa yan. Naging kaya ayat apugusay na kaniman to agad tirum wallah. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawla. Maasutis wallah apya pangalamihan su Nabi Muhammad po sa masjidil haram sa Makkah al-Mukarramah Baitullah apya kasong sa isang masjidil aqsa Bait al-Muqaddas sa Palestine apya kat padinon su mga nabi kapya ki-confirm ko mga nabi ay randatu ay apulimpo sa mga sugo na oriyan o kaya pakaumeran si isagin ko tadarpa napsimbiyang siran sa waktu fijr, waktu subh na ayan na kaya kamuto na miya balay ako miyamat si iko sambiyang na si Jibril na oriyan yan na slaslairan si iko Abul Bashar amo mga manusya nga pitariran nun hay amo mga manusya napsimbiyang tanong agusto mga butan ka mga nabi na pagimaming ka. Na duminingil su Adam na tigin nakatatan su Nuh alaihi salatu wassalam. Najah Allah. Apya kalibre wallah. Na diningilan na su Nuh na yan manapitero yan askan yan su Abdul Ghaffar ore pun wallah amanapi. Na tigin nakatatan su Ibrahim Khalil Allah Abul Anbiya. Sa kanya ni pembetul sa ama o mga nabi. Pag ipong kumasan yan at taman din kumasa rasul na lango-lango na mimbutan nabi na pala niya din butan. Na ayat manapiter Ibrahim alaihi salatu wassalam na tiginakaw to si Musa alaihi salatu wassalam. Kalimullah. Amiyat tangkad na kanya kamuto na minimbiteres kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Si isa pala tursina, ang matatago sa darpa at taba. Na ayat manapiter Musa alaihi salatu wassalam nakaw to si Isa ruhullah. So Nabiullah Isa, abigan ng Allah sa niyawa ay pupunguyag ko mga tao. Sabab sa biiznillah, kabaya Allah. Kena ba kabaya Isa? Kena ba kapasang Isa? Kena ba kaya ka mo ito na personal? Agal ba ko Isa? Kasubuan ng Allah. Kasulangon-langon o mga nabi. Agulangon-langon o mga rasul na layan tiku anil hawa. Di silang panggalabak sa personal interest. Personal desire. Baya ginawiran. In huwa illa wahyu yuha. Langon-langon na galabukiran. Naguna na o. Panduan, asubuan, apuun ko Allah, ading gulalan ko Jibril alaihi salatu wassalam. Na ayapitiru Isa alaihi salatu wassalam na kautusu Habibur Rahman. Kautusu Habibullah. Khatimul Anbiya, Imamul Mursalin. Kautusu pakatataanu kadnan. Kautusu kebubayaan Allah. Askannya sukiapusang ko mga nabi. Ada to mga rasul. Aayakap kebubayaan Allah na satuk arguyan na tumu ng Allah di sulangan ng kaadniyan. Nagyuto pun ka mga pagimam sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na uriyan ka pakasumbiyangiran na miyamanik siran sa puro, ini kasi siran sa puro. Na etinudan tanurun na miyamaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Adam si isagyan ka na paganaya langit. Apakaunot mamakaunot si iko Jibril. Aku kuda siran sa burak. Barq. Dia mutak kuda burak. Ay nito na daging kay mga Yahud. Ami alaya kaya kamu to na distinguish ni paman aya para tubuhan yan, na ulo niyan, na manusia, na lawas yan, na kuda, na tumilad sila ng abusa kaya kamu to na diran papasaan. Apakah sesangkad na tira na kataya sa burak ko nabi na kana bagito. Kaya ito agin po tabura ko nabi sallallahu alaihi wasallam. Agin po tamasa kapagapagdaon napiakas ng wallah sa Jibril si isagin ko tabalintad o mga burak. Nakagin mo man yan sumiyak kadak-dak
Miya kadak-dak lagaya ka mo ito na burak. Ang mga pipeparas na miyo man na naging ko ta isa pengguro. Na ini si ano Jibril, ino ka pengguro. Tige na ayap kiguro ka kan. Nami sa surat saging kaya benengakan sa Muhammad Rasulullah. Na bakit din natigin na bener nami sa surat ko benengakan ada ko bumaylay ko dia kan katawan. Natigo Jibril abang ka kabe, maylay ka. Amit ka, tiginawa. Nagiti kino Jibril ay natupadian si Isa Palestine ab kuda anu Nabi sallallahu alaihi wasallam agu si Isa kagya kamo to na baytala Makkah. Na urian yan na miyuman yan su Adam si Isa pagana langit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Abul Bashar. Na sumimbag kanin sa alaikum assalam ya Habibur Rahman. Mata sa tutulan sa kaya pakambitira iran. Na urian yan nan miyukit sirap man na sumiyong sila sa ikadupang katalangit na miyaw may ranong so Isa gusto kagya kamoto na Yahya. So Yahya na bapaw Isa sa tengah dipinsan. Bapaw sa tengah dipinsan. Tengah dipinsan so Maryam agusto Yahya. Aya ina o Maryam na suhanan at tarumaw Ali Imran. Di mo ta surat Ali Imran. Na aya ina o Yahya na so Isa akarumaw Nabiullah Zakaria. Ang magari suhanan agusto Isa. Subhanallah. Subhanallah. Na oryan yan, naging kutagyali tan ako padutan yan, naging kay dunia, akadataguan na katano na upang makapakay barata sa kala. Upang ilailan tano akatawan tano sa dunia, nalagi dubula atini sa mayto. Sa kala. Naging mo tabula atini sa mayto, sa kala, nalubod na kasangkot ang maulad a disyerta. Maulad a balintad. Nasuding ka kakrimong lingi, kakrim ka ako kaito, o bula atinis, ikaw kaulad o balintad. Nagiti di kakrimong lingi, ko kaito o dunia akatataguan na katano iman tuwang masa, o kalagin kaya paganay langit at tampar sa dunia. Subhanallah. Nasupagalta na, aging kaya langit, ago dunia, na upang makabud pakalanta pa so papanok, apakasumsang ka paganay langit. Naayap na balusyan kung palalagwi, na 500 kilometers per hour. Diyan nga nakapingiraw na 500 kilometers per hour, na upamaka sa isa truck, na so 100 kilometers per hour na malalagwi sa truck 100 kilometers, uman isa ka oras, na magatos ka kilometro. Nagyuto na 500 ka kilometro, uman isa ka oras. Naging kuta, papanok, ambalanta pa sumsang ka paganya langit. Na aya palalagwi niyan na 500 kilometers per hour. Na aya ka gisampay na sa nga langit at tampar sa dunia apagan na langit na si Korean ulimagatos ragun. Subhanallah. Subhanallah. Di tanwa ikatawan, ugay, nagasabutan no sa giyang ka na ayat ko kaya pag-usayaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naging ka na napagan na langit. Ngutatik tanwa, first layer of the sky. Naging ko tuwa lirian, emana na kala, o pagutan o kapusan o langit at tambar sa dunia, o kapusan o langit at tambar sa puro, na ayap mo na pagutan yan na 500 ragun, na pirapang katalangit. Aging kaya tiyara pa sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, na 7 pang katalangit, na 500 ragun na 3,500 ragun, na uman na kaunang kota lir, kakapalian, na another 500 ragun. Ayam na ipuusan ka dunia katataguan na katanong na taman sang ka na ikapitula sa langit na aya ka gisampay ron papano ka malantap ay studio palalagwin yan na 500 ka kilometro ko uman isa ka oras na aya ka kirot yan ko ikapitula sa langit na urian o 7,000 ragun. Subhanallah. Subhanallah. Nagimta ng alangit ay kapitula sa langit na ayat pa nakapuran yan na so kursi. Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما
wa huwa al-aliyyul azim. Jangan ayatul kursi. Ami alisa na matatago sa manay kapuran ni kapito lapis alangit. Na inugina ni bitun sa a'zamul ayatum minal Quran al-Karim, the most august verses of the Holy Quran. Pinakasaslaan, pinakapagadatan ayat sa Quran kagi paleg na ng mga beautiful names and titles of Allah. Aya inaluisan na ginan sa mga ilano, mga pipya, ang mga ngaran, agu ko kagi ka mo na daradat, bantuan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Agay, na meeting kami, agugian ko to abituan sa WHPL. Agid na dunia, na matitimo na giyang alam ko na klase agama. Di ako nakataon, ninyo ko yung kaimbitar, nakapila ko yung pagchati, na di ko tatago sa ginawa, na inisya ka siyang kutwa, minimbitara, di ako na ino ko pag-imbitara. Si isa giyang kaya grupo. Natigin na, sir, diya sulang ko na klase agama sa dunia. Si siya sa Hinduism, si siya sa Christianity, si siya sa Jewish, si siya tigin sa mga Muslim. Na diya tigin ang kaya Region 10, Lanao del Norte, na ska tigin ni-recommendary Congressman Di Mapura, si Governor Di Mapura, pakasud na misis ng kaya grupo. Agid na tigin na dunia, kad na matatago sa Korea, ad na matatago sa India, ad na matatago sa US, ad na matatago sa Middle East. Na tiyang naway, natigin na 5 oras sa alas 9 sa kapipita, tama sa alas 10:30, na meeting tano sa Zoom. Na nakagay na sumilda ko ron, na kaya bubi anak ng kutakwan, reaction. Miyagay yun yung sulang-ulang religion, muta Hinduism, diyan ko to kagya kamoto na Christianity, gugiyan kaya Muslim, sa isay sa suwalla, sa ipan matatago sa puro, sa ipan matatago sa langit. Ino, di ako di mamamisa sa mga syaira, tigiran na Allah maujud bila makan adna Tuhan na daadar pa yan. Aman, adadar pa yan, Tuhan, katida kitulog adar pa yan na. Agiyan ko ta kapakarsik upanarima sa giprupa nilang ko Allah sa ipindi itiran ko kamamano si Ero na di. Kaya buwan ko tanwa halusun na wal jima na wa imanum bihi wajibun was su'alu anhu bid'ah. So kaparat ya si iku Allah ko kapakamumu yan kaad niyan na miya paliugat ugid na sugi pagisyan kaon ko kayfiyat na miya haram biduni ta'til wala ta'wil wala takif. Di kepakay abang ka wala tamsil, abang ka pangingiringan, ubang ka datan, ubang ka rupaan, ubang ka saginden, ubang ka pamimikiran na. Kasunti ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tafakkuru fi khalqillah, walang tafakkuru fillah. Pamimikiran na niyo din, sulang wanakad na wallah. Ugid na uban niyo, lagsin sukad na niyo. Subhanallah. Subhanallah. Namiyaliro na, agyan kaya pantag isang kaya pag-usayin tanong. Tayo talagi mo dar ko ng mga Muslim na misconception in Islam. Na may pantag sa nga gender. Na suwat yan so Allah subhanahu wa ta'ala na ba't yan yung na ayatul kursi kapag ang panganay may turo na Allah. Allah. Agyan na tayo Allah na dikit pa kayo ba ibtu ko mga kaadam. Ayaw mo kagad pa kayo na nakasumpatan sa Abdullah. Uri pa na Allah. Gyan ta Allah na ilayan niyo sa Webster, ilayan niyo sa dictionary, kanaw ba na gender yan? Kanaw ba male? Kanaw ba masculine? Kanaw ba female? Kanaw ba feminine? Ay mga nan yan na. Si Ibuto, ididate ko Allah subhanahu wa ta'ala. Apagampangan niya, mali sa nga na itong kursi na tingin na Allah. Allah. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dahil naman ito. So Allah, makapantag ko Allah. Dakan nan inunta al-hayy sumamumendigan al-qayyum sadim. Duti man ito kami aliron. Iniro pa agin ko ito agyan kamuto na title yan, ilano yan. So Allah, adakan nan inuntas kanyan ang mamamumendigan sadim. Duto. Hayyul qayyum.
La ta'khudhuhu sinatu wa la naum. Sibatan yang masa dua. So Allah, la ta'khudhuhu sinah, nadiskan yang kuma aturugu. Wala naum, nagudi turugun. Ay mana so Allah subhanahu wa ta'ala na la ta'khudhuhu sinah, di pun. Wala naum, nagudi pun kuma aturugu. Niapat. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatu wa la naum. So Allah akadnan nama mamayan dengan sadayun di pun nagudi kumaturug. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Arkian sunganin ang mapapadalam kupito lapis sa langit, agus sunganin ang mapapadalam kupito lapis sa lupa. Naging kaya matatago sa pito lapis sa langit, tago pito lapis sa lupa. Na ini siguro katanong, wala ka pong galang katanong kung kamapian tanong, uwiid na, piya katana yamu. So, napitaro yan. Ya masaral jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardi fanfudhu. La tanfudhuna illa bisultan. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Tiyawagtan o Allah sa Suratul Rahman, hey mga manusia, hey grupo mga manusia, hey grupo mga jin, amay kaban yung kuguga, ami sampay kanu saging kapito lapis sa langit. Sa langit kaya pakasumunod Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apu si isa Makkah, na sumiyong sa Palestine na mayamantag sa kanapito-lapis sa langit. Na amay ka ba niyong kugugat, akatubi di sa kanapito-lapis sa langit, na tabi di ka nuron. So ka nuron. Illa bisultan. Ugaid na di ka nuron siyong, o di ka numakausar sa kagya kamoto na, bagir, materials, power, apakagugawon. Naging kaya mga ridwe itanong sa agama na pipende pataniran, piyana benaraniran, ikirautiran. Sangka na kagya kamoto na, langit, na miya ka pamanik siran sangka na langit, aming gulalan ko mga scientist. Ino, ayaw miya katabi doon ng mga scientist. Na ayaw pinaka-malay gusto kulang-ulang unutaw sa dunia. Adi imang gusto nagyang mga scientist. Ino to. Na sa mga scientist, napakatong kausan imang ang gusto sa $1 billion. Kaad na kagya kamoto na prove niya, nakapasang yan. Apagalabok niyan, na di na mga gusto sa kagya kamoto na $1 billion. Nagyan na kesong sa langit na ayaw miya imbintuiran, miya gagayiran ang makasungon, nagyan mo tabituan sa kagya kamoto na Apollo 11. Nagyan mo ta Apollo 11 na piya kasong si isang kanalangit na ayaw git na pusi sa dunia, na kagya may mulugod siya pagpalagwin na nagagaya bagal na may butok pa sa putulong, nagyan tayo minero siyang kutaulan na makapadro si Armstrong. Si Armstrong. Napugusan sila sa kagya kamoto na mga technology. Apang makin gano pa may isusumpatir hatang ilahiran na kinigira nagyan ko ta sundadar pa si isang ko tagya pa kaumerang kuulan. Na ayaw pagampagan na yung maumerang kuulan na manigiran na busis ay mga naswara, Allah, Allah. Na uriyan yan. Na sawab sa kapwa kagagawa Allah. Na pinisirsan kagya kamoto na Armstrong nagyan ko ta lagam amyan nagiran. Ini pananawag. Allahu Akbar, malas wallah di sutagu langit, malas wallah di sutagu lupa. Allahu Akbar, malas wallah di sutagu ragat, malas wallah di sutagu tanu lagi tagu sulupa. Ay mana na nakatimbuli na Allahu Akbar satiman na malas wallah di sulangu na mata tagu ku dunia. Subhanallah. Syirpatan asyhadu an la ilaha illallah. Bisaksiyan ko ada tagnan apelunu at narwar si iku Allah. Syirpatan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bisaksiyan ko amatan na si Muhammad naskanyan na sugu Allah. Na ikapat api katundugo na hayya ala salah. Ay mga manusia na sungkano ko sambayan. Ada pa ni sukad na niyo. Na ay ni supato na hayya ala falah. Ay mga manusia na sungkano ko katuguda. Papakas lang sa malayanag. Miya sabut. Agin kaya kiyambo ni wala ko dunia. Kiyambo ni wala ko pito lapis sa langit. Na aya ka pakaslang tanong sa malayanag na mangintuhan tanong. Peluluban tanong so Allahu Akbar. Malas wallah di sulangan taman. Na masabut tanong so kala wallah. Kabesaran wallah. Kapakagiga wallah. Nandunan tanong ta asyhadu an la ilaha illallah. Mata na tiyari mo ginawa ko.
Bisag si ano ginawa ko, adakan nan ang pinuluatan, simba na rawar si ikaw Allah. Na ayat man ang pangatundog na kaon na washhadu anna Muhammad Rasulullah. Bisag siyang ko ayabu ukit, ayabu lanan, ayabu bilayo Allah alladhi wa na proton ko leono pa na sumuso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Sabi sebenarnya biar kan Allah sun Nabi sallallahu alaihi wasallam alladhi wan puringana amudil arawatan o kapintaw sa dunia. Ayam membuat pag-antapan sa ging ayat na sumangat ag kebenyan amakambalingan ku Allah amakasudsa nga na mauri ko surga Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Ay bupisak si Allah at terima na naugit na sugit Nabi sallallahu alaihi wasallam. Law salaku ilayya kulla tariqin wastaftahu ilayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O manayo lang naugit niyo sa kapululuban niyo lang nating Allah. Nagulang na lang na dilag niyo sa kabubanugan niyo si iku Allah. Ma fatahtu lahum na dia kan den lekaan, dia kan den tariman, di kan kan den misampay hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad sa taman sa diisiran kumadin ko taligu dan rasul ay dilgeniran nasudilgu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abituan tarus ahlu sunnah wal jamaah ama kamu mu'ena sirasu salafus salih. Subhanallah. Na uriano to na inasubatan na hayya ala salah. Sungkan ako sambayan. Pagiging ka sambayan na ayaw usugan wallah paganay ay paliugat yan alang ulangwang po na mga malaikat yan na dinding galubang sa tamaniman to. At na mga malaikat ko langit apakatitindigin silang ko sambayan saya kapakarukuilan na may kabanggit ng dunia. At na mga malaikat ko langit apakarukuilan silang ko sambayan na ayaw kanya kamuto na kapasadiran na may kabanggit na dunia. At na mga malaikat ko langit apakasasudyud jiran saya kanya kamuto na kapasadiran na may kabanggit na dunia. At na mga malaikat ko langit adisiran pagkatahayatan ayaw kapakapsilamiran na may kabanggit na dunia. Iman to na sulangon lang na klase ang mga malaikat wala na di pa kang galabakan ko ukit-ukit sambayang na ayaw kakiginig nila nun na may kabanggit na dunia. Dapat auna ano sambayang asugan wala kasi panamiyak ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isa langit. Subhanallah. Na andad di ka sambayang utang nanto na nisupatun wala hayya alal falah. So kaya sambayang ka nasikan niya kasungko kapakaslang sa maliwanag nagkakatugumpya, nagkawiyagam ka din, susukatan ka din sa limur ka wallah, kasi ka mapapadalam ko, katugumpya na gusto ka pa kanya. Subhanallah. Subhanallah. Na, ang kanay sumatang utayat, lahu ma fi samawati wal ard, man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidni. Tumata na. Pagkanay nalita nun na suwallah subhanahu wa ta'ala na mamumayandigan. Isaunod to sifat yan. Ikadua sifat yan na doon sa dayon. Ikatlo sifat yan na disugod na turatun. Ikapata sifat yan na diturugan. Ikalima narkiyan sa langit. Ikanam narkiyan sa lupa. Nanto na ikapito, initudugan. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidni. Baad na tao apakabagay sa tabang. Baad na kadon ko dunia apakabagay sa ugup. Pakanggir kaaguna illa biidni arwar sambugan wallah sa authority. Arwar sambugan wallah ta'ala sa paaran. Na ilayin na sa kitab. Wantay bigan wallah sa authority. Na isaw na bigan wallah sa authority na sa Quran. Na ikadua bigan wallah sa authority na sa Ramadan. Kaya man to napat po na ganun magawi na Ramadan. Naging ka na Ramadan na ay authority niyan na pag-ipitiroon wallah sa alungan na mauri. Hey Ramadan! Natiruan ka sa singanin ka. Natinginakan ng ko na ando sa mga tao amyagungos li ajli sa pantagrakan. Ando sa mga tao tinigrihan sa kaor na gusto kawaw ka pantagrakan. Na imam to nagtubangan ko, to pagugupan ko. Na ikadua na mamangani na sa Quran, nagtiro sa Quran. Ya Allah na ando sa mga tao ada turuga ko kagagawi kabitiran sa Quran. Ay nitindigin na sa sambayan. Na imam to ya Allah na bigyan akong sa authority na tubangan ko siya. Giyan ka Ramadan, napat po ako na magawin na pakasundi man to kagipantag sa April 13. Nasukagya ka mauto na Ramadan, nagkitabangan niyan sa mga tao kumasa ka pa ka tao sa alungan na mauri.
Na ikadua na sa Quran, nagkatabangan niya sa kagya kamauto na mga tao sa kapakaman ng salungan na more. Na ikatlo, naging kuto kagya kamauto na miya kalangag si Quran, bituan tano sa hafid, bituan tano sa alim, bituan tano sa fakih. Mga tao, minilangagin sa Quran. Mga tao, mapisabot ko Quran. Mga tao, boleh mataw ko Quran. Mga tao, boleh qari'ul Quran. Napakama sila sa alungan na mori, ang bugal sila wala sa 70 apad ko mga tunganailan, ag katabangan nilan, kugupan nilan, akagya ka mo ito na kahunilan ko landang ko nalaka, gitugalin nilan ko kasurgaan. Subhanallah. Mga manusia, magnautan. Nailay tanong sa mga otatan, ano tanong silang inibitig. Nalitan na kilang pag-inipatan, naging kaya mata-mata, nagkapunod ako sa faat yan. Pag-iibitun tanong sa mangal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idni. Ang tawauno na kada ni pakatabang sa gimbut na gawi. Akagya ka mo ito na ginaw kayo mabang ladan kayo malimudag kayo pasan ka dabang ka kapungan niya sa tabang illa bi'idni arol sa bagan wallah sa idin. Na iyawid ka no akalakab ka mata ko Quran. Ako gipitindagan ko tahajud. Ami manong pansukab-sungka na tanong si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paskan na ni makakakamal. O di na makambubay ako bito sa syafaatul kubra. Kapag tabang mala, agina sukati tayo siratan mustaqim. Gina sukadya ka mo ito na wanada al-mizan bil qistas yawmal qiyamah. Timbakan ko timbangan ko kapanimbang ako mga amal. Na ikatlo na gina sukadya ka mo ito na masa. Akapakay naman yan tanong ko lawas ay gakawthar. Abito sa syafaatul kubra. Tabang amala at talong. Pati tayo sa sirat. Kapanimbang ako mga amal. Agukapakay ng tanong ko masa. Akakasugat tanwa kaor. Subhanallah. Miyapito sa mangan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wal ard wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه. Katawan Allah. Suka sasamuran ka, patatalikudan ka, kawanan ka, diwang ka. Kamay may namin ako makasalungan na maulit, tigakad ko na pag-isa patakong ka, pagitabang yakong ka, na kanya mamiming akataan wa Allah subhanahu wa ta'ala, antawa sa mga tao amya patutoy sa tabang wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wa syi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Kaya kabelang-belang Allah sa kursi sa supito lapis sa langit na timuang ka na lagi dumula atin sa kala na sa kursi Allah na lagi disert sa kaulan. Na ayat man na pagalta no kursi agu sa langit na limagatos ragun. Na ayat man nakapura no kursi ami aloy sa Quran sa surat Tur na wal bahril masjur. Radat akadya ka mo ito na piya kaulan ulad wallah. Ayat kabla maging to taragat na so satuksan ko taragat si isang kanakapura no pito lapis sa langit akapura po no kursi. Nakagya ka mo ito na ibugi pantagin ko dunia na sata ko na mas mala di sulangon o ragat sa dunia. Na ipulsagin ko taragat na ayakapuruan yan na so Arshur Rahman. Ar-Rahmanu alal arsistawa. Arshur Rahman. Aya padultan o ragat agus Arshur Rahman na 30 ago namang giburagun. Diyan kaya dunia taman si isang ko taragat na 8 giburagun. Nagyan ko taragat na taman ko Arshur Rahman na 30 ago namang giburagun. 36,000 years. Ino to? Nasambus matatagus 8 pangkat asurga. 8 adar pa asurga abito sa Darul Khuldi, Darul Qarar, Darul Naim, Jannatul Naim, Jannatul Ma'wa, Jannatul Firdaus. Nasan matatagus sa giyang kanawalo? Pagaltan ragat agusu Arsh. Na miyakaw masu Nabi sallallahu alaihi wasallam kudar pa Allah. Ay mga pagari mga sa'ira, bagay di kubati agyan nga suratul Isra. Mamiming apya kasung Allah sa Nabi Muhammad si isa kagya kamuto na puro. Roma tatampar sa puro apya katanatanan ar-Rahmanu alal arsistawa. So Allah nami kapantan ang korsyan, naroon kaya sumano Nabi sallallahu alaihi wasallam so Allah subhanahu wa ta'ala, anto na panibtiro niyo.
Agi kamu tu na penuluban niya dalil ang mamiminga mata na ayna Allah, handa su Allah, ar-Rahmanu alal arsistawa, na su Allah na may kapantan ang korsyan, ay ang karinaw na su pinakapagtibubayan yan, akad niyan kululupa sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na may kasungon sa langit, na pulanan ka pa sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay simbi ka si Abul Hasan al-As'ari, ading ka ditiro na asyaira ka, amapya ka, na pulanan ka sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, apya ka sungo Allah sa langit, pya ka pamisitan yan. Udi mo kagi pendedag niya ginano sa marayag. Nakawaro sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakiyakinan sa kalk. Eno to? Darpa uto ay sa senggay kaya ka mo ito na darpa uto kanan. Anda matataguso kaya ka mo ito na kanan. Sangkot ka kapuran warsa. Ato na ikialiyan sa suratul Haqqa. وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ. Walau kataw ang mga malaikat ang pagkatatanggung na wallah sa ikwasyan. Agin ko ta mga malaikat na subu sa wallah ay mata o kumpit sindu dan akalairan. Subhanallah. Subhanallah. Siran ikagya ka mo ito na kumakamal kuwar sa wallah. Ditandingan. Saging ko ta arsa wallah. Nakagyan ka mo sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na kiyaginan sa kalak. Nasukiyaginan sa kalak na miya kanod sa suwara alagam ipadugangan niya. Abu Bakar Siddiq Al-Atiq radiyallahu anhu. Abu Bakar Siddiq Al-Atiq radiyallahu anhu. Nalagi do kaliwasan aral mo Rasul sallallahu alaihi wasallam magugiyar pamikiran niyan amyada sa kalak. Na miya katirukan ng kung na ino si ikisampay sulagam upadugangan nakan. Aging kadar pa na exclusive na ayaw ni simbagun Allah na privilege at pamumugayan kay panugangan ka sabab po pamukyan ay nisuportan yan ka gusabab po ikasusuat yan nakapkailiner ka gusabab po kabububayan sa kaya po panugangan ka nakagis ka niya ni pagampagan na sumalapi daw si ikaw nga makukyan galabakaw na piyakin nagkakarkasulagam yan si ikaw arsu Allah subhanallah. Oriyan yan. Da rabbahu yada ala sadri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ini betad wallah liman yang syarar bu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ito na ipitiron wallah sa hadis kudsi directive order. Ashhadu annaka abdi wa rasuli faman ahabbaka faqad ahabbani وَمَنْ عَاصَاكَ فَقَدْ بَاءَ بِغَضَبِي وَعَذَابِي. Bisa kasang ko tigwala amata na saka na abdi uripan ko wa rasuli asasugong ko. Faman ahabbaka nasadun sa mata matatago ko lelo pa kabubayan kanyan. Nasabun sa benar at kabubayan ko tigwala. Sadun sa matatago ko lelo pa maswatar ka. Nasabenar at tigwala miyaswata kurun. Waman asaka nasab man sa tao sarang kairan, ongkin kairan, dusya ng kairan, di kairan perhatian, fakad ba abi ghadabin wa adabi, nasabin sa benarati walla, apagi kelumpa ka nun surala kita kan, napagi putu ka nun susiksakan, wal iyad billah. Subhanallah. Nauriyan yan napitalo Nabi sallallahu alaihi wasallam ada pernah masa Akia pagapia ginawa ko. Aku kaya suatakan. Aku kaya diyang kau yung bigakan arwar. Sa kaya dukani wallah sa ikunarbakan. Na ini siya wallah. Ya Rasulullah. Anto na nun imaalong ka. Singanin ka. Natiginakad ng ko na swatigan sa Jibril alaihi salatu wassalam. Nami-ami si talang na maawid sa kanya kamuto na pangingin naman. Pangingin naman na tigin na tunab. Ako pangingin naman na arak. Ako pangingin naman na ig. Nami pili akan na suig. Nadakwat tigin malangan suig na pegi sabutan ng nagyuto kung so kaya kamauto naginto ta igada ko malangan nagyuto so pagtaw kan alam ba aplan dengan ako naraka. Nasabab ko fikrul umma, juhudul umma, awidakal ko pagtaw, panaguntaman ko pagtaw, awidakalakan ko kaumakan na iman to na pipanong pangakarkasi at panganingkor kamay no makanaging kutway. Subhanallah. Muhammad may pasada na masala. Nagumiyurok sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Napitaran wallah di ka penggurau ka kebubayang ko sekatan to na dia kan kabay baka makan dedamar. Na iman to atigin na sembian tau to. Tadnang ko to na isembi kaon. Na tigin na isembi ak nun namay ka bangkit na dunia maka pangukumataw. Maka sa surga sa tauro sa surga na makasud sa naraka sa tauro sa naraka. Nang begambus ka sa otoridya ilayang ka sa naraka nasa din sa kakilalang ka aumat ka tao ko naraka na pakasurga ka. Tinakadnang ko dia akan makilala sa umatakan. Sabab sa mialoy sa kita baya bunta ng mga tao sa naraka na aso, baboy, amo, giyan kailangan na klase ya binatang sa dunia. Nagiiparas ko naraka. Nandun man ay kaka-identify ako sa giiso pagiwataan ako, giiso umatakan, giiso tumanayakan. Amay kaya bundalian na binatang. Natigwal lang umanang tanan. So lango-lango ng mga umat ka, kaya kamuto na may mangunutan ka na pakasurga. Kullu ummati yadkhulul janna illa man aba. Lango na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam apagtang na pala pakasurga, inuntabu su aba, tumiyalikod, tumiyawaran. Qul wa man aba ya Rasulullah. Tiga nantay tumiyalikod, tumiyawaran ya Rasulullah. Qala man ata'ani dakhalal jannah. Natigo Nabi sa din sa mangunutan ka na pakasurga. Wa man asani nasa din sa kanya kamuto na sumurang-rang fakad aba na gina ni tumiyalikod. Gina ni kanya kamuto na tumiyawaran. Natiginakan ng kuna umaning karakan, natigwalay pa kumanakasan, na uman mapita na sa kanya kamuto na pang mga umat ka, na kanya kamuto na sambi na kasuka surgaan nilan. Dili, napsimbi ang suka surgaan nilan. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Yan ito wallah. Si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamanutulang kaya Muhammad si mga pagtaw ka mga umat ka. Ang takakilan nito penutulan nun. So sila nito amya maratea. Minggalabok sa galabok ang mga pipya. Ang mata-mataan abugyan nila suka surga nilan. Agin buta ka surga nilan na mapapadala mo sa mga kabubuan nila sa mga lasay. Mga pakaiga, mga pipya. Na uman silang idaman. Uman silang pakakan. Uman silang bagan sa kanya ka mauto na safaat, ay sipaat kiran. Na kanya ka mauto na bida-bida, malagi-lagid sa buntal, malagi-lagid sa kanya ka mauto na warna, ugid na din na bun, malagi-lagid sa tama siya sabu. Mapapadala berusok, sirbisyo kiran ang mga balayran ko tapar. Ay apakasurgilan ko surga na din sa taman, daaban yan kakipos. Subhanallah. Subhanallah. At nang kumaning karakan supungan na kan kamay ito. Naya panapitaron wa Allah subhanahu wa ta'ala naya Muhammad na sa umat ka abarabusya. Minggalabag sa kadarwakan. Minggalabag sa kadustan. Nagtubat sa saragun na prilangko. Na miyakagurok sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At nang ko di makataubat sa mga umatakan ng mga saragun na kaptubat tiran. Balayang karakan na mamamagaan sa kapakataubat tiran. Nasyambiyang manu Allah subhanahu wa ta'ala. Hey Muhammad, nasa umat ka abarabusya. Nasa ratitubat ko saulan na piyakataubatakan. Na miyakagurok pa sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. At nang ko mga abarabusya sa mga umatakan. Namatiyag yung nasaulan na ko pagkadisirat mamakataubat. Napitarong manu Allah ay Muhammad na sa mga umat ka tubat ko pitugoy. Nasa ratubat ko pitugoy sa titwa ka tubat na piyakataubatakan. Natinginakan ng ko sabab ko winakalakan ko pagtakon na hindi panangkanap ito gawin. Kasabot na doon ko tahadisa sa tao makasambiang sa alungan ng Jumaat. Na panilang wala ko mapundusan yan ko ikadua Jumaat na palanan pa sa talugawin amanan yan na mamaso Jumaat na Sabto ahad isdin sa talugawin na nilalang ka wala sudusan ka. Sabab niya ko pangani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natinginakan ng ko ng matiyagyan ka ng ito gawin. Natig wallah sadya umat kabtubat ko talagoy na nirilang ko. Yesu katur wallah sa Quran na man jabil hasanati falahu ashru amsalha. Makanggalabok ka sa mapya.
nakagya ka mo ito na susati man na 10 takap, na talugoy na 30 takap, nakagya ka mo ito na imbula sa Allah. Natingin na kanang ko na matip na gya ka na talugoy, natingin na sa umat ka, tubat ko sa luwan, narinilaan ko. So, tingin sa umat ka, tubat ko, mabubas sa luwan, narinilaan ko. At tingin na, matipanagyan ka na kanya ka mo ito na, mambasalangan na tigwala, subtubat kubat kasi sa kauras na nilinilang ko. At tingin na kanya ko na, matipanagyan ka na sa kauras na tinasubtubat kumat ka sa 5 minutos na nilinilang ko. At tingin na, matipanagyan ka na sa minutos na tinasa minutos. Isa ka sikan. Nasa dyan tubat ka na sa titu at tubat na nilinilang ko. Ngayon titiyan ngayon, wala ko sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilani sa suratul Waqi'ah agin may ayat nakapakatubat asikans. Hatta idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun. Gimana gini katil wallah biari sa suratul Waqi'ah. Hatta idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun. Amating wallah kami sampai sunyawi nasi kukurukumiran. Apa tesan? Naurian ka pa kaumunia wasagin kaya kurukum kang gandar na malakal maut. Man qala la ilaha illallah wa akhir kalamihi dakhala jannah. Nasa din sa tawa ay kampusan ko katiruyan ko kang ganatin yang ko dunia. Sa katugalin yan sa lungan na mauri. Nasa la ilaha illallah sabnar apakah sundwala ko surga. Hey mga ori penawala. Nag-iawida kaluan naman sampai tanong sa geng masuk at nakatanong sa Allah. Kanda namin na kilay kaming ka. Kilay kaming ka, nagupkan kaming ka. Allah mabalig na Sha'ban wa Ramadan. Inisugo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agap na niya na igirarajab. Sabi-sabi kami kung Sha'ban na taman ko Ramadan. Ya Allah, bukan kaming ka, nagupkan kaming ka. Kamamata ka ni Manturan Yep. Pagpaganin namin kaya Allah, misampay kami ko Sha'ban, nagumiraut kami ko Ramadan, nagumganakar kami ukur, ang makapagumra kami sangka Ramadan. Nga kadang-kadang radyo makan, na makatatawag kami, magumra sangka Ramadan. Sabab sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na bitirayan, umratu Ramadan, ukahadyo maya. Sanay sa magumra ko, lanulan Ramadan na timbang, amyakap na haji pedakunian. Ya Allah, natabagi kaming ka. Igaling mo kaming ka. Nariskin ka kami kapag umarami sa gingge Ramadan. Baka umasunay haji. Napagan namin ka makapanay haji kami. Miyakalpas kami magumra. Miyakalpas kami na haji. Sabab sa gingge at iba COVID-19. Nagsasabi man. Dua-dua na sa mga Muslim. Ang mga nakakala pugusan ko kami agad ka mga rinway. Subhanallah. Subhanallah. Diyan kay ayat na may kamuhay na kabubna mata-mata na swalla na sisisa puno karandan niya kasungso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nauriyan niya na pitiron walla inni iftaratu ala ummatika 5 salawat. Mata-mata na tigwallahi Muhammad ay ipaliugat ang mga mata ka sa sambayang. Napakampagan ay ipaliugat na 50. Nakagimaw man yan sumusa sa ikapitulapi sa langit na tinginanda ka. Na tinginapu na kukad na nanto na yung sukat ka na pamamagayan. Nanto na ito na sambayan. Ino to, nasusambayang na dudu sukat na gumpya. Susambayang na dudu sukat pakapas. Susambayang na kikwa sa kalmuda kawyan. Susambayang na gisun ko surga. Susambayang na ipakalibre ko na laka. Susambayang na ikaswat wallah. Susambayang na ikanaw maratagal na magsusambayang. Natamuro na bil ma'ruf kisugay sumapya. Nagugisa para sa kagya kaputo na pya kasisingay. Natingo mo sa puto ka kukadnan ka ka 50 na ginan magigaw mga umat ka. Nakumiyasi na mimbuloy sa 50, 40. Nakumiyasi pa na mimbuloy 30, 20. Taman sa 5 wakto. Natigil na kadnang ko. Di ako din makagkakaso kasi kakataon ko numusa sa mga umatang na dinan kuya. Natigil na puto ka din kaginan na 5. Nasa rang galubo ko nilan na manja bil hasanati falahu 10 amthaliha na 5 times 10. Daama na niyan na tagapan na nagyan na 5 sa agya kamo to na 10 namin dibukman ko 50 wakto. Nakagya makumusa na tingin mo sa diyan magigaw mga umat ka.
Natigo Muhammad, amya mamalako din ko kadnan ko, kami kapirakod baka beto. Natigo Musa, ino ang sakali pa kapeto pato, kapkimu ba na nakapkibokor ka, kamang ka makapun ko kadnan ka, nasala ka, kamu tayo titalon ka. Namin itapad Rasulullah agin kaya 5 asambayan. Mga Muslim, mga Muslim, siya pagtanong agin kaya 5 waktu. Agi bitaro Nabi sallallahu alaihi wasallam makaturo Allah sa hadis kunci, inni iftaradtu ala ummatika 5 salawat, mata-mata na tigwallah. Ini paliugat akan ko mga umat ka sa 5 sambayan. Nasabay sa sumiyap ko mga umat ka sa 5 sambayan. Nasabay sa benar tigwallah pakasudun ko sa iko surga. Sabab ko kapasadan na inibugyan ka dindi. Nasabman sa dinyang panagutya panaging kaya 5 sambayan. Nasabenar ami apukas ko kapasadan. Hey mga pagarea, gyurok ang kurkano sa sangat amalimanag. Asya pagtanong ka sambayan. Kasutaw ba tayo na sambayan ngayon, napian ito na igilip, kaya na marata nagkiraw sa timbangan, nagukiraw sa kukuman, nagukiraw sa kagya kamuto na tutalan. Na umatay ka na sambayan ka na, di ka din nagkiraw sa kukuman, nagunik ka din nagkiraw sa timbangan, na miyapapas ka din kulimu Allah. Kasutaw na sambayan ngayon ay surat si isagin kaya binangyan, ya maksusam bi ghadabillah, hay tao amya kalumpang yan surarang ito Allah. Isurat sagin kaya binangyan, ya dayaman hay tao akagya ka mo tunay nindireno niyan susugan wallah. Nasabab sa ginindireno makakusugan wallah. Namaya pukas kasi kulimu kadnan ka. Hay tao asyurang yan susambayan. Nasabab na ramya patot so kapalang dengar kasi kunaraka. Di tano pa magugupaan titabangan. Akasya pa tano saging kalima waktu. Iman to na along na jumat peniatan tano. Alang ulangon waktu tano napikitin dagi tano na taman sa miraw tano sangka sa abad Ramadan. Tabangan tano wallah. Ikalimut tanu wallah, ikapedi tanu wallah. Ya Allah, di kami terima abasi kumasa kapkara lagi terkar kami. Allahumma inna nas'aluka khaira amalina khawatimaha wa khairu ayyamina yawma liqa'ik. Kad namina pangananamirka asi kami terima kumasa amasusu at kar kami. Apkibubayan kami ka nagumaka talinguma kami sa alam na maurisi ko darpa kaswat ka amin. Wasallimu alhamdulillahi rabbil alamin.